Tal, kata si Squilahan, awayong ta sa itong classmate, kinsamay mo laban ato. Si mama din, wato si Squilahan, isok si mama, sigaway sa mong bata. So, ingana mo defend ang usa ka inahan. Ingana ang inahan ng muhatag o love sa iyang mga anak. Bisan pa kung sa ka kabadyungon, bisan ka kung sa ka kabuyagon, hindi man yung kalikayan na sa usa ka bata. Pero ang inahan, nagpabilin niya kung kunsa siya, kung sa'y karakter sa inahan. Ang inahan, ringon, ang anak, ringon ba tagay ko kwarta? Bisag way kwarta, ringon si mama, o na ah. Kay bauta, ang inahan, dili lali, mangilang sakripisyo sa inyong mga anak. Wala hangyo na to sa mga inahan, sa mga anak. No? Sa isa ka to eh, kaysa may maitapo. Mother's Day. Pero for me, every day is special to my mother. No? Kada adlaw, dapat special ako ang inahan. May sama sa kong ingon, mga may babae na dili kakaya ang pasakitan. Magkinausaman, magkabalibali, mga kalibutan. Wala karon, kisay ka na, kuhan, naigiandam nga pinasahit, naigiandam nga pinasahit para sa ilahang mga mama. Or pala sa ilahang mama nga walay laing mama nga inong nakita ang dilit siya rang inahan. Walay kaparihan niya. Naing-laing-laing characteristic ang inahan pero for me, my mom is the best. Para ninyo, ang inyong mama is the best para ninyo. Wala this time, huwag na may giandam na regalo sa inyong parents. Ang inyong address at tubangan, lindungan o hatan. Ang nahay mga mama nila. No? So, huwag wala. So, base unya, special kayo para ninyo yung ikahapon or sa inyong halito sa inyong balay. But, kaya siya ko tanahan na usahay makakonyos na sa itong ginikanan, musukol ka. No? It's time to sing, musorry ka sa itong ginikanan. It's time to sing, at least, pa-feel na ito na special na itong mga ginikanan. No? Okay. Panagsara ni Paranila. Naiuban yung mga parents nga sa mga na kuwan-kuwan na uso ang Facebook sa ila, ha? Wala sila na aware of mga hingarong nga time, special day nila, special moment nila. So, this is the time that you will surprise. At least, makaibo sila na special na yung day para nila. So, wala. Ang hangyo ang tanan nga inahan. Nga mawari sa tubangan. So, nga, kay mga kumanta, pasalamat ta, blessings, yan ni Pastor. So, makanang inahanaw, yan yung nga mawari sa tubangan. No? Ah, buros, mga batang mo din eh. So, Ate Maris, si Gingge, si Ate Marites, Ate Bless, Ate Malo, si ate sa likod, tinis nisan, isa pa man si mamang po. Dari, dari sa ato bangan. So, to all mothers, salut mi para ninyo. Kay pila ka anak ang inyuman ni ate man, wala siguni surrender nga mag-amuma na mo. So, salamat kayo sa tanan. Ay, sa tumangan, kaya magkata lang. Nagwapa. Ano ko, Pilipino? Pilipas pa. So, muna yung mga inahan ang nagpabilin sa ilang pagkainahan. Limwala sa kalisod, lagi ako magpabilin ako. Ano yung mga inahan sa kanunay panabang? Usahay inahan sa kanunay pagkasabang. pero ang kasabang is para na dyan na nato. No? So, okay, okay, si Pastor, pagkasalamat sa mga kanunay. Huwag ka na ihatag. Wow! Ika, saya, sinalang ang anak. Lilo. So, wala laing mo
Maruhos naliwala sa kahintang o kwalay. Ato silang manito kung tanano ang gangyo. Napa ba inahan niya? So, David, sa'yo ng may mong inahan o sama sa kikwa ni Sir Pili na mauna sila makikaway. Naayawa yun, anak. Una po yung sa kailahan. At kung ingon mo nga, tapak, yung inahan nga, taas kita bus sa Mother's Day, hindi ka masubok. Pero, pinasahit ni sila mga Jonas o itang mga nagbuhat sa ilahan. Iaruga kita ikan pa sa lamay. Atong pagkatao kita pa kung paglamok. Kaya kailangan ka ni Mikael. Huwag sa tanang pagkikiso. Doon ay inahanakit anak ko ni Atos Balay. Kaya yung anak ilang tagmayo, kahilang. Mutom, sumahin mo. Buha ko nila para mo sila anak. Huwag lamat sa Ginoo na karoon lawa isa ulog sa tanang mga inahan. Sa tibok kalibutan, isa ulog ang Mother's Day. Pasag ko rin sa kongreso, isipurpara rin siya sa... Dali, Madam Elizabeth. So, salamatan na ito ang Diyos sa mga nanay na nag-aruga, nag-iman, nag-pasaon na. So, kasabot sa kahintang sa ilang kagawaran. Ano'y bayaw itong matamot, makikunan? Kamalang Diyos, ikaw ang Diyos na nagsapupo ka namo sa pagpusaw. Ibistihan mo kami sa himaya na puno sa mapulungkon na O Lord, O Diyos, timailhan ng gabi, ibong pinalanda. Kaya ang tanan na nakasuot sa trono, gabiste, hindi man magpiso, tungkol kay Harianon man ang iagahita. Yunala kami, ibutang po kami sa garden to enjoy the fullness of the garden. And you have instructed us to enjoy all the fruits of the ground. O, nindot kayo ang bisting, ipagihatag ka na mo na mahimong mabulukon sa panangatlaw sa kinabuhi, and we walk with you now in the call of the day. Pero one time, we're come short of the glory. We're come short of that remnant. We're come short of that colorful Harianon na bisti. Nagsugod ang kahintang sa among pagkaparanoid na dilit na may mahamutan. Kapalaka, tanang pagkipiso. Nagabot ka na mo. Hangtod na you were kicked out us outside the garden na ang pagkipiso nagsugod na itong panahon na huwag ang mga nanay na mo, O Diyos, sa tanang paagi. Unipinsag yun sa ilang mga kaliwatan, mga anak. Kung nining kahintang na mo na puno sa kamalaka, kahadlok, mga paghanduraw sa kinabuhi, ipasikuli ni mo ang misti, pinaging Kristo. Kaya si Kristo man ang among sinina, si Kristo ang misti, si Kristo man ang among remnant. Siya ang imaya sa dili makita ng Diyos. Lord, let it be, Father, na bisan ng kagubot ng kalibutan, bisan ng kalibutan puno sa kahadlok, bisan ng kalibutan puno sa liwaros, kinabuhi. Tubuti kini mga inahan na nag-ila kanimo personal, umila sa
na finished work of Jesus dan the cross. Taksyon na mo ang ibuhat ni Kristo, ang pagbayad sa sala, at pasiguli ka na mo. And without shedding of the blood, there is no perfection, there is no forgiveness. Among ilama na imo nang iuli at piste, among ilama na dili na punta kami pabalaka sama sa mga hintil na nanahadlok unsay buhaton. Aban musalig kami kanimo, ang among pagdakos sa imong uman na trabaho, ang among pagsuot sa kupo Ginoo sa himaya, mao kini ang makatabang na namo na mahimo kaming contributor hindi sa paraiso. Mahimo giplastad. Dalay ko ikaw na nagpilit na nila sa wala pa sila mahimugso. Imo silang gipilit. Imo silang gitawag. Imo silang giplastad sa unang adlaw sa nahuman na kinabuhi. Ang ilang mga anak na kinabuhi uban sa kadaugan, uban o Diyos sa direktiba na kami mahimong usalig kanimo. Kahibulungan ka sa taliwala o Diyos sa kahadlok nini kalibutana na magakus na mo, masakta na mo, maapre ang mong salabutan na ipasikuli ni mo ang paraiso na isaad kini ni Jesus. Today, you will be with me in paradise. Lord, let it be Father for these mothers na ma-enjoy na mo ang kinabuhi mitras na apa kami ni kalibutana, na magkakus na mo ang iyong human ng trabaho, na ma-enjoy kami magpuyo sa paraiso na din kami, O Diyos, ang iyong garden, kami ang iyong tanaman. You planted all the attributes of God in us. Na mahimo kami mumasalamat kami mo, mahimo kami kahayag, Lord. Ikaw nag-ingon na kami suga, o ang suga dili lang musika lang sa simbahan. Ang suga dili lang magdilaap sulod sa usaka building. Apan ang suga igatungtong sa tunganan. Aron ang tanan makakita sa kasanang ni Kristo o Lumen Christi. Dalay ko ikaw, kahibulungan nga nagpanalangin ni mga nanay. Lord, dili na nako sila hangyoon nga panalanginan ni mo. Imo na sila ang ipanalanginan. Imo na sila was. Imo na sila ang ipili o Diyos na mahimong mahimalik diha sa himaya o God. Na nawala kini dito sa garden sa Eden more than 2,000 years ago, God. Dagang salamat, Ama, na sa kadaugan na magkulog kami, mahimo kaming makatun sa pabor o kaluoy sa pagpuyo, sulod sa paraiso. Ingon na you have planted all your attributes in us. Ang tanan na butang, ang iyong pagkaitaw, iyong gilubong ng hika namo. Ingon na kami mao ang garden, kami mao ang balay, kami mao ang iyong pinalangga o Diyos na templo. Dalay ko nikaw, ako kang ipasalamagan sa halang samahan, sa anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Namin tanta sa Mother's Day? Aka? Happy Mother's Day, mga nanay! Kato mga anak, hindi mo mo, at kina? Mabasing na yung drink, kapala. So, salamat kayo sa mga kinikanan. So, kung isa yung nagyandam ka, awit o pasalamat. Kung siya magpasalamat, atong inatag ito, mga alam, itagaan naman ta. Amen? I-bless ba ang kanan? Okay, so, base na sa iyo po ba interpret sa blessings, dili na lang ay financial na blessing ha. So, everyday is a blessing. Ipata pa lang imudaan. Blessings na na. Iginhawa pa lang imudaan. Blessings na na. Nakabangon pa lang kadaan. Blessings na na. So, magdamay man madako, blessings na siya. Dili lang eh, financially ang blessings, magdili. Tanan ka na itabok sa iyong kinabuhay is a blessing para na to. Amen? So, this time, marami sa may nagyandam na awit, yeah, salamat.
tagal panahon dili sa atubangan. Kuan. Kay si Jimmy, andam na po ni kayo o si Kuan Maris. Ano? Maris, ano? Maris, ano? Maris, ano? Maris, okay, so samtang, okay, kahit yan na mga patangon, so ang ihatag nila ang time. Okay, nga yan daw. Sige, ako, kanta na lang ako, huwag may practice. May saan ka diyan. So wala din sila yung drum, ako na lang. Ngayon ko doon yung drum. So good to me.
salamat sa mga anak. Mahalo mo langit, Lord, kami nga pasalamat yung katuntagong sa mong katuntagumba sa katuntagong kanamo. Salamat po Diyos na ikaw ang naasa mong kasing-kasing. Salamat po Diyos sa mapapamuhang sa matagusang kanamo. Isang pa rin katuntagong kami nagadala sa mga sarapianong labahin. Kahimo naman dito na langinan at magbuhat sa kapatid. Magamit pili sa lahat ng hindi katuntagong. Isa na ba ugat ng kabuntagon sa mga tuon sa mga ulo, ang kasing-kasing o sa labutan ang masakta na mo ang roti ng kasabot sa mga tapusan ka na. Ang kasalamatan at pinagis yung butong anak ng si Christ Jesus. Amen. Labat kayo, Brother Al. Bayong buntag staran. Wala pa tayo likuranan dari mga iksoon. Aristubangan, no? Oga kita na ba diha? Okay. Usbon ako, happy Mother's Day. Ang atong gobyerno nagpagi nga masuportaran ang mga panukala sa tawhanong kahimtang og mga 1980s kung naay mga karaan diri Kristohanon naay ubang bag-o pa po nagbasag Biblia na pa po'y bag-ong pero 1980s nagwali nami nga walay makasulod, walay makabaligya, walay makapalit kung wala kay patik. Nagwali mi sa una o kanang scanner, counter. Wala pa man ang counter sa una, kanang iskanon mi daw, kanang may barcode ka. Taas niya, ana, taas. Wala mi, ana, niya, presumption na mo, nga, it is controlled by the satanic movement, no? Yeah, balik ng Ginoo. Mato pagka 2000, pag bar down sa computer, kay 2000 awa na mo balik ng Ginoo ang uban nga taga-tagbilaran ni uli og liti, ang uban ni ulig Mindanao, ang uban nananom og kamote dito sa butok o luway kay wala, ang uban nangitaglangog kini katong talang iwalay na mo tinuod to pero exaggerated lang kayo ang pag dala sa mensahe nga mao na end of the days. Oh. Karang karon kamo ni kuha mo special ID? Ha? Kisa na nakakuha patas kamot? Ha? Kuha ko hap liko. Ato na guga sa sinter. Ulinya ganito kalas 5, listay mong alan, pag kalas 7 balik ka, nakakag numero, pagkala city, dili na ka mo uli kay alas 8, tawag naman na. Mga alas 9, iwa na kay national ID. Wala ra, kay biometrics madanan. ID na ni mo, kanang supporting ID o sa kabok. Voter's ID, driver's license, PCR. Maroon mo ito ilang kuha info. No? So, kining tanan makaigsunan, nahitabo na. Amin? Ang akong ipaabot tapos nga mahitabo, karang gingon sa Mateo, ano, Juan 4:21. Kay kining pilakad lang, di na makakasod, o dili ka mabaksinated, dili na ka maka appeal o mga tapok, ka mga meetings, di na kakasod o mga mall, o wala kay baksin.
Wala kay national ID, QR code, dili ka kasulod, di ka kabaligya, di ka kapalit. Di ba ito ba na? Pero sa ato ha, sa religious side, exaggerated, nga natapos ng kalibutan. Wala pa matapos. Mupay magsugod. Kay ang kalata, mupay pagsugod karon. 1919, nagsugod. March 2020, nag-lockdown. Pero ang COVID-19, nagsugod 2019. Nagsugod. Kaya kanang word nga, this earth is in vanity, this earth is in corruption, wala mo na ito, tagay-pagdagad. Kaya pag-ingon sa Diyos nga, ang katong nasa atop, dili na pwede muli, mukuha siyang kupo. Katong nasa uma, di na pwede muli, siyang balay, mukuha sa iyang bungay. Lockdown na. So if you're in lockdown area, don't go back to your home. Kaya nga naman, ang imong di-protection lang sa gobyerno, ang atong balay, dili na matakdan. Walang dihay mga panahon nga daghang nasuko sa gobyerno, kaya nga itong gobernur may hatag o tulo ka executive order in one day. Manaming ang pastor nga, ah, may pamalang gobernur sa Cebu? Ano ba? Kumparar. Pero doon ay privileges nga na kuha na to pag-lockdown niya itong March 16 man siya to? 3 EOS gi-declare gi-hatag ni sa atong gobernur. Pero wa mong gabot tayo mahimo kay the earth malata mo gini malata mga kaisonan may nga ng Biblia kanang John 8 verse 21 dugay naman na nahitabo panahon pa naman na ni Jesus pero karon pa na nag naabri ang huna-huna nga mayroon si Jesus, I will go and you cannot go with me. Kaya una-una na ito sa una nga asa si Jesus to ata. Reliyoso man ang atong dating. Pero pag ingon ni Jesus, John 8 verse 21, I will go and you can come with me. You will find me, you will seek me and you can find me. Mangita mo na ko, di mo makakaplag. Muadto ko, di mo kanto. Kita kayo, magunaw naman ta nga. Muadto ta dito. Kau ba na ito ang ginawa? Pero isa, dili mo kanto. O niya, mga matay mo sa inyo, mga sala. Wala kung magpabilin tas old covenant, mga matay yun. Because old covenant is controlled by the senses. Ilalom na siya ang old covenant, ilalom na siya sa come short of the glory. Yeah, we try to cover our shamefulness through our performance. Wala, pero mayroong pagka husos yun sa atong biste, ang gitabo na to, leaves of the fig tree. Yeah, kailang leaves of the fig tree sa new covenant, gitunglo na sa Dios ang kahingigira. Giingon ng Dios, gikan karon di na jud ka mamunga. Ug nalaya ang kahoy nga igira. Unsa imong pasabot? Kung magsikag tabon gamit sa imong performance, sikag tabon gamit sa dahon sa igira. Course na siya. That is under course. Dili gyud na siya mamunga and we try to say all the time nga mamunga ka. Mamunga ko. Pero ang bunga na imong gihatag na bunga is under control by the flesh. Mana ang unod mamunga o unod matigas ang Christian magkakaroon ang bunga na ko sige mo kung ampag mamunga ko gugma kalipay kalinaw waman kasapot kaliwaros kabalaka kahadlok pagpatay pangawat pangabugo mo'y bunga. Ya dili gina nimo baliktayan makaigsoonan because that is the fruit of the flesh. Bunga na siya. Wala nga kanang gingon sa Mateo 5:23 nga ang bunga kalipay gugma pagkamapailubon sa pa pagkamenantuson singular ang fruit
of the Spirit, singular sa ito ba, usa ka pungpong na siya, nga naay gugma, kalipay, kalinaw. Dili, pwede nga, na ako'y gugma, wa ko'y kapay. Na ako'y gugma, wa ko'y pagkabapay lubon. Di na siya pwede. Nga mo, may naitabo sa iglesia. Diyos nun ta, religyoso. Maraming yun si Jesus, mga matay mo sa inyong mga sala until you understand nga ako, mao siya. Kagtong Jesus nga nagbayad sa atong utang, nagpasiguli ka na ito, nahimo siyang Kristo. Mana kung dili siya mahimong Kristo, mga kaigsoonan, manang maluoy kayo ang atong kahimtang. Mana nga, atong niagi, ako na yung usbon, ang usa na lang kabutan, katong pasagdi ang patay, maglubong siyang kukulang minatay, ito mana. Huwag na kay anak to sa England, pwede ito namatay, siya ay maglubong-lubong siyang kagulingon. Di ba kakanto? Di ba kalupan? Huwag ko yung plano. Huwag makantong parinti, huwag tanan. Video call na lang. Marang, ang nahitabo, gilubong niya ang iyong kagulingong, malamingin si Jesus, pasagdi ang patay, maglubong sa iyong kagulingong, minatay. Kining wa pa matuman, usa na lang, bantayin niyo ha? Kanang mingon si Jesus, wala na'y simba sa Jerusalem o wala na'y simba sa Mesopotamia. Mingon ang babae, kami nagsimba na ng shrine of Mesopotamia, Gerizim. Kami nagsimba, kaya nagtuuming ang pagtulunan sa among mga ninuno. Mauni ang nag-iral sa kinabuhi o mauni nga nakabarog ming ligon as sa Samaritan woman, Samaritan people, Samaritan tribes. O niya, ingon si Jesus, bitaw, nagsimba, bitaw mo niya. Pero, kami pong mga Hudyo na nagtuo na ang kaluwasan na aras mga Hudyo, mabot ang panahon, wala na isimba po Jerusalem. Time will come that there's no worship in Jerusalem, nor in your place of Mesopotamia. Because the Father is looking for a true worshiper. Kamu kung magsimba mo sa unod, okay naman ang hilak-hilak po. Kaya mo naman ay pagkadaktaan sa mga simbahan ka na ay ginoo o na ay hilak. Marang na ay presensya sa Diyos ba o na ay hilak? Hilak ka ba? Nya, o wala na po hilak ka, maghapon, sapot na po. Nga naman, tungod kay ang atong performance, limitado. Ang atong biste na gisuot, limitado. Ang atong gisulot sa atong kaugalingon, performance, dili solusyon sa Dios. Mula nga, karong muntaga, finding a way in the will of God. Atong niagi, yung sa itong isigot itong niagi, gini? Kasi nahinom doon itong niagi? Mawal gina. Na. Makalimot lagi ta, inig-uli na to. Malimta na na to, tanan! Pero madugay ninyong balik-balik, balik-balik ka, gini, romance na nun kay. Katong niagi, libro mo to sa Hebreo. Ako kay Bawag, na nagbasa ninyo o Hebreo. Kaya ginanang style, muna yung kinaraan, Old Testament way. Pero karoon ng saon, Christianity is a way of life. Ang Christianismo, kinabuhi ni siya, gininawa. Ang Diyos, may atong gininawa, may atong kusog. Di ba kanta na still? Ikaw ang kusog, ikaw ang hangin, di ba? Ikaw ang atong gininawa. Katong niagi mga kaigsoonan, atong isgutan, ang sa ito yung isgutan ko niagi gani? Ha? Cold chapter 1 verse 7 called to be sense. Oh. Gitawag ta nga balaan. Ano niyang solusyon nga kinala masabta na to nga gitawag ta nga mga santos, Roma 1:7, tanawa ninyo. Si Apostol Pablo gitawag nga apostol o gitawag pod nga mga santos. Gitawag pod santos. Wala ang word, ang term nga santos gi misunderstood ni sa iglesia o niya misapplied. Kaya ang santos nila kanamang namatay. Pero kaning giingan ni England ni Pablo nga Santos, buhi man ni Santos.
ngantos mga santos sa Roma. Ngantos mga santos yang santos ron kay sa tuwa kay kalamang na nag-agwanta, ipatay kay nagwali. Mga santos na to, ikwala siya i-sara? Martir. O niya, ikwala siya i-consecrate. Ya, alala po yung bagong santos ron nga i-declare nila kadtong gikidnap sa Luzon o sa Mindanao kauban sa mga maestra o mga estudyante siguro hapit ang puto mga santos si Santos Pedro Calusod. At sa may makatabang nila ang purpose nga nung mahimo ito ang santos para ikaw mismo gipuy ang Diyos. Dili kay sila may santos niya atong sang pito sila wala sila ikatabang. Ang santos nga giingon ni Pablo, ikaw nga gipuy ang Dios, mahimo kang santos. Mga isa ngatos mga santos. Pero na misunderstood na yun. Sa to'y meaning santos gani? Itong isigutan na ginomingo? Consecrated, holy one, set apart. Linain. Consecrated, holy one. Dili atong simbahan doon, dili na sila mutuog santos, nga kita santos, sinners ta, nga naluwas na sa grasya. Si Pablo gusto mingon, kamo mga santos, gipili ko ng apostol, o kamo gipili ng mga santos, para mahimong santos. Pero ang atong kasimbahanan, maningkamot pa ng mga santos. Makasasala gyapon na maningkamot ng mga santos, may pang katoliko, kaya na pa sila eh. Trento sa Roma, maghisgot pa sila nga kini si Sir Ampo at Himong Santos. Kaya gigamit na yung pangalan nga bisag asang simbahan, nga way bayan-bayan, tawa na. Pa'y pali mo Himong Santos na to? Kaya wa may tigom nga walay Ampo. Mga kaigsunan na miss interpret ni siya. Matod pa sa New Testament believers, mga igsoon, believers belonging exclusively to God. The saints are the church, the people called out of the world. Katong mga set apart, katong consecrated mo na ang mga santos, set apart for God to be, as it were, exclusively His. Iyan na. Dili iya sa reliyon. Ang atuwa kay ako, membro ko ng reliyon na. No, it's not. Ingon ang Ginoo, you are not of your own. You are bought with a price. Gipalita sa mahal na bili. Muna mga kaigsoonan, kining santos, gaplay ni sa tanang mga nakasabot sa lawas ni Kristo. Muna karon, finding a way in the will of God. Romans 1 verse 10. And what is God's will for my life? Unsa man gikabuboton sa Dios sa akong kinabuhi? What devout person, mga kaigsoonan, has not asked a question like this? Nga kanunay na itong gipangutana pertaining sa pagkaangayan, pertaining to mundane things, kalibutanong mga butang, like one's career, where to live? Asa ba ta magpuyo niining kalibutanong kahimtang na to? Ang uban ang naglangob, ang uban dili magpabaksin. Sa di ko magpabaksin. Kay mausab daw ang imong DNA. Mausab daw ang imong kanban. Dili na siya tido diksyon. Flesh is flesh. Walay labot sa espiritu ng baksin. Baksin is gig. Formulate na siya, istudyuhan na siya sa mga scientist nga mo counterpart nga iniksulod sa virus. May isa, oh, nalang may virus na ining lawasa. Ginjiksyon na naman ining virus. Di na kumo. Andaran eh, kinaan naman di ay. Oh. Pero na po yung ban, nga isog kayong virus, nga isog ang baksin niya, kantong akantong virus nga nasa gawas, isa yung kay gitawag siya o new virus. Gitawag siya og dili
wala daw di daw mo ila og baksin. Lahig pa rin, diba? Kaya kining mumitit mo ng baksin, diba? Oh, 1, 2, 3. Kining termino nga kaliwat, kaila pa sa ikadawa, kay first cousin pa muna. Katong ikalabura! Parinti pa ba ta? Parang dito na parinti. Oh. Dung gubil, dung sa akong, na-remote ako na dung. So, how can we live in harmony with the will of God? Na mintras magpuyo, nasa kinababwa dyan, na kumbag. Na kumbag. Nasa gamay nga bulsa. Kung saan na ito, pag kinabuhi mga kaigsona, niining kalibutan na, na naatas kalibutan, kaya ang huna-huna sa mga Kristohanon, mga ito maglangit. Mga ilang ihuna-huna rin nga, simba ka, para baka ito maglangit. Niya kay Mingon, mga gino, gobyerno, wala na simba. Kinamukha ito. Mala mga kaigsonan, nga importante kayo, Paul mentioned this desire to live in harmony with God's will. Pag kinabuhit niya sa kabubuton si Dios, as he had plans to visit si Paul sa mga igsoon dito sa Rome, nagampo siya sa mga plano, niya ingon siya dire, he sought to find a way in the will of God to come to them. Iyan, nakaplagan mga kaigsonan ang paagi sa kabubuton sama sa pagduol gato kanila. Muna nga, there is God's proclaimed will and God has made His will known to many respect. 1 Thessalonians 5:8 to 9:10. Muna nga, when Christ invade, kano saan na-invade si Jesus? Sister si Minnie. Ha? Pag-invade ni Jesus dili, kato ma'am, gitunob niya ang iyang lapalapa sa yuta dito sa Gethsemane. Ano, Gethsemane? Sa pasungan ba? Pag-invade yun niya dito, there is no demarcation. May nga nang, unsa may sultis anghel. Kasi nakamemorize sa sultis anghel. Gloria Dei, excelsis Deo. Unsa man ang Gloria Dei, excelsis Deo? Ha? Glory to God. Ha? Unsa na? Glory to God. Peace on earth. Pag invade niya igsoon, ang himaya doon sa Dios, may gusto niyang masabtan sa tao, ang himaya sa Dios nga nawala, na come short dito sa Garden of Eden, ang himaya sa Dios, may ang pag-anhi niya mo, ang pagsulbad sa come short of the glory, na we need to embrace this glory. Himaya sa Dios. If there is glory, then there is peace on earth. Di ba, ikanta mo na sa mga choir sa God, peace on earth. Di ba? Si Rivera, uban sa mga kaparian. How come na we embrace that song unyawa na to dawata ang gibuhat ni Jesus? Mudrit suratag sa talang mudawat ni Jesus o mo to mahimo anak. Nyawa na to dawata ang nahuman na trabaho ng miingon sa Jesus titelestai consumatumis. It is fides. Me, puro presumption na ito ah. Ang atong pahuna-una sa 666 na hitabo. Pero exaggerated ang atong pahuna-una na iya na kasayawa. No. Stop. Nainabay giyon siya. Dili na ka makapalit. Dili na ka kabaligya. Pero wala di ang ingon, mga ingon. Kay kanang mga tao na bisan pag wala 666 ron, kung ilalam ka sa malahod, ilalam naman ka sa mapintas naman naman. Ilalam ka naman sa kalibutan. Ilalam ka na sa mando sa human government. O sa manang six? What is six? Ha? Human number. Six is human number. Kanamang, nanong six man ang human number? Kay mao ka na ang ikaunom na adlaw, gibuhat ang tao. Mana ikaw nung unia kini
man, mo ni mo control sa whole world, nag-control through senses. Manang paranoid ang tao, hadlok, purok, sabalawad, hadlok ta. Mas mahadlok pa tag-polis kaysa Ginoo. Hadlok ta og doktor kaysa Ginoo. Mayong Ginoo, spend time. Nya, ako kang gigam-an og ngipon nga sumpay aron makasabot ka nga dili ka karnivorous. Oray gusto si Ginoo. Tuo ba yung mga tao na? Pero doktor mayon nga, inagkaw baboy, kaya blood ka. Tuo ka? Dali na kayo tumutuo ang tao? Ayan na, kaon o mga beans kay taas imong yurik. Ka, dali na mo tuo eh. Pero ginawa mo sulti? Tuo. Religyoso kayo. Mga kaigsunan, gipadayag na niya ang angay madayag by sending inspired prophet in the past time. Hebrews 1, atong gisgutan niya. Speak to us through the prophets, speak to us through the forefathers, and in the last days, He spoke to us through His Son, sa iyang anak. Mana nga, gipadala niya iyang anak, Hebrews 1:2. By having the Spirit guide the apostle, John 16:12, mga kaigsoonan. Mana, this is the proclamation of the will of God nga kinahanglan miingon ang Ginoo makasabot kita. Pilaman ka reliyoso niya i-deny sa Diyos. Kisa makabasa sa Mateo 7:21. Tanawa na niyo, angayan mo, mabalik ang Ginoo, madaba mo. Sige daw, palihog ko basa daw. Mateo 7:21. O kining mga reliyosong mga relihiyon, madaba rin. O kung sa mga ilang karakteristik, kung sa mga ilang presumption sa pagkaila sa Diyos, ila-ila na, na they are insulting the cross. Kung sa may pasabot na insulto, wala lima buhat ha, ang iyang gustong ipabuhat. Sa unsang pagiging insulto na to siya, you're still doing what he has done. Basa daw, kusgag basa daw, day. Mateo, sige. Mateo 7:21. Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that hath the will of my Lord, which is in heaven. The will of my Lord. Murag na tay lami siguro ng 22 sana. Okay na ba 22? Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not professed in thy name Kisa may naghimo na, nagpropesya daw siya ngalan. Sige pa. Have passed out evils and in thy name. Naghingilin daw mga yawa siya ngalan, mga ligoling kristohano na. Kaya kisa may grupo ron nga manghingilin ng yawa, kana kang mga ligoong kristyan. Ingo si Jesus, pwede ba ka mo hingilin sa yawa o yawa? Kung ang yawa, hingin na nimo sa yawa, rapod, the kingdom was divided, ingon si Jesus. Mana nga, diha, lingkong gina, gina, hingilin yung yawa. Sige, dada. And in thy name, have cast out devils, and in thy name, done many wonderful works. And then will I profess unto them, I never knew you. Kulba, depart from me. Kulba, mga iksoon, wa daw siya makaila. Kadtong ng propesya, kadtong nagwalis siya ngalan, kadtong naghingi mga yawa sa iyang ngalan, o nagbahat o mga wonderful works. Kung sa magingan sa ito, Ginoo, wala ko makaila nga naman. Dili man mo connected, di man mo parinti. Parang ako na ni Presidente. Kita kaila mo na Presidente. Di ba? Pero ang presidente, kailan na to? Nga nung makaila, ibe? Di man tasun! Isang pitagino, o niya, imog yung pong gibuhat, ang gibuhat sa Diyos dito sa Kalbaryo, ginsulto ni mga krus. Nga naman, ang purpose sa pag-anto ni Jesus sa krus, pagluwas. Bayad sa utang, taron kay ikaw, manikamot, huwag niya pong kamaluwas. Sa ito ba, imong gibuhat, ang iyong gibuhat, nabili ng taangan yung baton, pero imong gibuhat, ngayon imong gibuhat, sister.
Nganu na ning kamot makabaluwas? Sa Abraham? Wa ka boto sa iyang ibuhat sa krus. And that is great insult. Sa ato pa, kaingon ka na, ah, katong ibuhat ni Kristus krus, wa to kuwang to, kining ako wagyan, sakto gani. That is great insult, man. Dako, kaya ng insulto. Kanang pagpangayo sa mga buta ang gihatag na, insulto ka po na. Makatabang ba sa, ang Diyos sana? Ingon siya, I can't help you, baby. No? Tagaan ko ni mo, mangayo, magkasigi kag pangayo, gihatag mo na ako. Lord, panalangini ko, Ginoo, panalangini ko. Panalangini akong bana, panalangini akong asawa, panalangini akong mga anak. O sa may gingon sa episode 1-4? Uno tres day? Uno cuatro, uno tres, no? Talaga na, ang sabi kayo sa episode uno cuatro? Ha? Si, kus nga daw? Sa wala pabuata ang kalibutan, dipili na kita sa Diyos. Diya kang Kristo, aron marimong kitang balaan o walay sala sa iyang atubangan. Pero sa ano kang ipili? Wah, pagkalibutan. Ang sayang ko niya, balahan daw mo. Di man mo tuwa ang mga tao ni. Wala man nalingka mo, gaya sila sipit o Bible, gaya usbol nila yung tingog. Ngayon, may buntag, praise the Lord, hallelujah. Religious mo kayo. O sa ano, pailayan na na eh. Episo 1-2 mo siya na eh. Ha? Dili? Cinco. Ha? Ako talaw na? Kaya kiring Biblia, Ikson, giplastar mo nindaan sa Dios, o niya, kita, mo gakusta sa iyahang giplastar. Mana nga, dire sa kan piso 1-4 mamay mong gibasa o niya gipili kitang daan aron mahimong yung mga anak ngadto sa iyaha magadaig sa himaya sa grasya sa walay bayad nga gihatag niya kanato diha sa iyang hinigugma o niya sa 3 sa 3. Oh. Magpasalamat kita sa Diyos o mahal sa atong Ginoong Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang Espiritu ang tunang dasa sa langit. Yes, atong pagkaliusa kang Kristo. Say in English. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ who hath blessed us. Past tense ang bless with all spiritual blessing in heavenly places. Ang problema na kung dili mo kung physical. Sa dahil may puyo ang Diyos na to, wala ta, wa makinahanglan si Adan sa outer blessing. Kaysa sulod niya naana ang tanan. Dito sa garden, gihatag na niya ang tanan. Walang wala. Ang gikinahanglan na to, kining gitawag o lahit nung pabor si Dios. Kaya nga naman, mga kaigsoonan, sa diha nga ikaw, you have the langit nung pabor, you're blessed with all spiritual blessing, you can stay at paradise. Unsa may nas paradise? Sa diha nga naka, now, you have the remnant, you have this glory of God, mura ka og si David ba? Oh, mura ka si Jose, kisa ito amahang Jose, gani? Si Isaac? Isaac mo itong ina, amahan ni Jose? Isaac? Isaac? Ha? Now, si Isaac, doon ay 12 kanak. Ang kamanghura niya si Jose before kang binamin. Unsa may gibuhat niya kang Jose? Nagtuon mo sa inyo ang assignment? Ang gibuhat ni Isaac kang Jose, gitahian niya o sinina nga colorful. Colorful na sinina nga nakapasuko sa iyang napulo kay John. Balas hubas na itong manghodo.
pa naadto kay pinalabi. Ano man? Si Jose imong isulutan og sinina nga murag sinina nga hari. Suko wala man sila mahimo sa man kay ang amahan man, di ba? Unsay gibuhat sa mga igsoon na pokobok. Sa ato ding ihulog sa buhok. Diba? Ignala man lang isultian sa mga bugoy. Kining bata ato ning ihulog sa buhok. Matong dito sa kuhan, naghatod siya pagkaon, gihulog nila sa buhok, gibutangay ang dugo ang sinina ang katong colorful. Sa papa, nakita na mo si Jose, ayaw sinina. Wala na mo ang kiti si Jose, ayaw sinina. Da, daghang kayong dugo. Gikaon si Jose mananap. Kay nagkadugo man. Pero ang ilang ibuhat, gisod nila sa atabay. Muna ibatayin niyo yung zone. If you have this colorful dress, if you have this colorful raiment, ang timailhan o naka niya na dili ka patrabahoon. Kay ang imong isuot, sinina maghari, mahalag magsigig, tangayam lang ubang mga isuon, pinangga kayo ni Isaac si Jose. Pero foretold po ito siya Exxon, prophecy nga mahimo siyang prinsipe sa Egypt. Nagsuot si Jose, human siya dito sa tabay, human siya nahimo mutsatso dito sa balay ni Potipar, human na preso siya dito sa presohan sa Egypto, nahimo siyang prinsipe sa Egypto, nagsuot siya colorful nga sinira, o katong sinira nga colorful nga gamay pa siya, mao pagto ang naglantaw sa unahan sa iyahang pagka-prinsipe nga mahimo siyang muluwas sa tanang nasod. Makaigsunan, sa dihang gidawat nimo ang finished work of Jesus, sa dihang gidawat nimo nga nahimo ang Kristo, may ingon ang Biblia, kamo nahimong anak si Dios. You have the remnant, you have this colorful dress in life. Unya, mga kaigsunan, you become light. Mahimo na kang anak sa Dios. O ang tanang anak sa Dios, wala mahimo pinagi sa unod ni sa dugo, kundi tungod sa Dios. Sa ato, sa diyan, mahimo tang anak, mga kaigsunan, kaya masagta na to, nga kita ang pinakapalangga, pabor, grabe. Tistiyan ninyo, mga kaigsunan, everyday, asan, nakay biste. Kanang imong problema sa, kanang imong pagpamalika, sister, ayaw na problema. Di maguna, kanang pamalikas, timailhan na maguna, nga nai nagpuyo something inside, kay mo na imong na istorya. Pero kung ipuyan kang Diyos, di man mamalikas ang nagpuyo ni mo, di nakaganahan. Noon sa di nang kuganahan mamalikas. Alang-alang ang malikas pagkaga, lahi naman nagabang si mong balay. Kanang na mo abang si mong balay, mga balasubas, di ba? Pagsod siya, balayan ng mga balasubas, puro na kalendaryo nga di bayo. Pero na yung makaabang na yung reliyoso nga reliyoso kayo ha, puro ko na yung mga santos. Mala, depende kin sa'yo nagpuyo. Mala, kung masabta na ito mag-exonan, makasabot kita sa God's providential will for us. Ang Diyos, nalipay ka na ito na karong panahon na exon, time will come that the virus will spike to the churches. Kung nanay simbahan dito sa balilihan, gawa na simba, kay nai positive. Sa'yo na kayo, no? Muna nga kung kamo, dili ninyo gaksoning finished work of Jesus and believe that He become Christ. Ang purpose nga nung kinanglan, mutuo mo nga nahimo siyang Kristo. Kaya kung mahimo siyang Kristo, mupuyo man siya nimo. He will sup with you. Kung Jesus siya before the cross, dili siya makapuyo. Standing outside the door and still knocking. Revelation 3:20. Until today, He's standing outside. Yadi man mo kanungog kay ang mga tao, karne, ang madungga nila, gutom naman. Ang saan ang tao nga karne gini? Bisaya? Karnal. Oh, unod. Tao nga karne.
sa ini sa katsila mo na karni sa in English karnal. Sabi ni saya, ingon ni Jiri, unod. Ang taong unod, ang iyong madunggan, ang kasikas riyon sa makita, madungog, mahikap, mabati. Maro ka na iwag, mamakita. Di na siya kakita o mga espirituhanong mga butang, kaya alam ka niya, binuwaman. Pero ang taong Diyos nun makaisunan, makatugkad sa bisan unsaw, dili siya pwede tugkaroon ni bisan kinsa. Mala nga, there is God's permissive will. God's allowed things to happen that are not necessarily according to the desire. The desire will. Moni, nahitabo ron. Ano man eh? Na yung mga reliyoso, mga pastor. Ano man eh? Mga kaigsaan, if they will not deeper their exegesis of the Bible, na ila kining kausun, gikan sa halong nga tabay, na makakuha silag tubig sa baturan, na makasabot mga kaigsaan, nga kining panghitabo garon. Resulta, dili ningon nga hampak sa Diyos, no? This is only a result. Result ni sa, what? Come short of the glory. Result na sa pagkahubas, pagkawaswas, pagka wakawsi, come short, sa ibig sa iglaing come short, sir. Maritis? Kabsan. Oh. Nakabsan sa himaya. So, ang resulta sa nakabsan, ang may tabo sa nakabsan sa himaya, ikabod. No glory. No shining glory. No shekena. Wala. O tungod nga na, magkalata, matugdugay, pero kay wala na may himaya, gitabunan na lang, o man, gitabunan dahon sa pig tree. Wala nga. Kuyo, pero, kung bakit ginoba, kaya ang pig tree, nga gitabon, gitunglo na sa panahon ni Jesus. Siya, from this moment, dili na ka mamunga. Wala na yung makapahimos na yung mo. Mga nagkaroon, bisag kung saan na ito, gamit niya ng atong tabon, relihiyon na itong tabon, wala yung bunga nga mo abot. Nga naman, it is course, tinunglo. Mga nga, sige tabon na ng tinunglo, mingon ang Ginoo, malaya. Di ba, nalaya ang kahigira, kuha ni Jesus, gitunglo niya, gikurs niya ang kahoy nga higira. Pag course niya sa kahigira, nalaya. Mauna ang nahitabo. Ang ating performance, malaya ni siya do. Mawala, makabsa ni siya. And we upgrade our covering through the skin of the animal. O diya, sigihala, wala mo yun. Mara nga, ang simba na to. Makasimba to. Butan mo, sa buntag, lami kaya itong pagbati. Kaya nakakantatag. Kuhan, unsa man kalayo ang log hilataw ya pagkapod sa puton ka nga naman hiyos ang imong tabon nawala na unsa man kalayo ang langit wala tungkol sa kalayo mingon ang Diyos sa Diyos Gino ang langit muabot sa yuta muipon sa tao o karon ang langit kaoba na sa tao. Di ba, Brother Jose? Ning ipon ang langit sa tabi po yun, mo. And you are the paradise, you are the garden. You, the attributes of God planted in you. Every day. Mga kaigsanan, mga God allows things to happen that are not necessarily according to the desire of the will. Kining tanan, wala man eh sa theology. Kaya sa theology, if you are theologians, kung mahimo na kang PhD, unsa na PhD? Doctor of philosophy. Umayin mo na kang master of theology, mudako ang imong utok, mugamay imong kasing-kasing. Pero ang mga tao, nga wala kayo magtuon ng mga kata na theology, dako kasing-kasing gamay utok. Gamay kay baluwa. Hindi kayo, kayo mudako imong utok, ikumpara mo na imong kagulingon. So, one man ang Ginoo, kumukaon gani ka ni do, kay balos mayo sa dutan, moingon juga nga layo man imong kay balos ko. Unsa may imong nahuman? Di ba mga nahuman PhD? Sa may nahuman imo? Murimuryo man imong iskilan? Walay numero? Taka wala ka? Ngayon, dako sa utok, gamayog, kasing-kasing.
ang mga tao na dili kayo taas, mas daghan pa sila nag-reach out. Tanang mga graduate o mga kao, wala na sila, dagko na sila titulo, pero wag yun na sila na servisyohan ng mga katawahan sa Diyos nga matugbukin ba. Ngayon, naghagay ng graduate nga theology, dagko kayo, pero namaligyag si Grillo sa Cebu. Nga naman, di pa sila magpuyo ng bukid, kayo wala upiring, gabayin na kayo. Tagaan ka balanghoy niya, tagaan ka kalbasa. Walang ganas lang mga dagkong siyudad. O niya, sa dagkong siyudad, dana may dagang simahan. Dana may dagang pasto ng mga ilado. Walang sila, at sawa na tayo bahay na ni. Kaya kung manto lang siya bukid, ah, sigurado yun na. Kakao nyo na silang bisaya ng manok. Di ba? Sigurad. Mga kaigsunan, he permits people to sin and even hurt other people. Ang nahitabo karon mga tao nagpakasala o ang tanang nagpakasala nakapasakit sa daghang mga tao. O niya, wala malipay ang Dios maigsoon na pila kaadlaw nini ang hukom mabot. Mula sa Acts 17, kanang Acts 17:30, palihog kong basa na. Higiling Acts 17:26, mingan ang Dios, ako wala makinanglan sa alagad sa tao. Wala ko magpuyo sa mga balong-balong o sa hinimo sa kamot sa tao, apan ako naglatag sa kabitunan, ako nagbuhat sa yuta, ako nagbuhat sa kalibutan, apan wala ko kinanglan ang pag-alagad sa tao. Tanaw na 30 day. Check is 30. Acts 17:30. Isa yung makaw nagbasa. Kusgal yun. Sige. Nagbuhat sa 17:30, wala na isipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante at pagka-disugod niya panagtawo sa pag-inus. 31. Ano to? Wala isipa sa Diyos ang inyong pagka-ignorante daw. Apan? Nagtagdaw siya ang adal na hukman niya ang tibuot kalibutan pinasubay sa hustisya. Pinagi sa tao na iyang dipili. O gipamatuod niya kini ngato sa tanang katawan pinagi sa pagbanhaw kanina. Gipamatuod niya kini pinagi sa pagbanhaw. Nagsugod ang kinabuhi, nagsugod ang new covenant when Christ was resurrected. Kung ima lang basaw ng 26, ang Diyos na magpuyo sa hinimog kamot sa tao, kaysa ang naglatag sa tanan, ni nagkinanglan siyang alagaran. Kasagaran sa mga simbahan, may ngon nga alagaran na ito ang Diyos. Wali ang pastor. Alagaran niyo ang Diyos, simbahan niyo ang Diyos. May ngon ang Ginoo, wala kong magkinanglan sa inyong pag-alagad. Kaya di man siya impotent. Potent ng Ginoo. Saan ang Ginoo na ito? Omnipotent. Ano alagaran man mo ang omnipotent? Labo mo lang ang gamanan. Ano man, kung saan man siya, tiguang na, senior citizen, ngayon mong alagaran, kaya mo muna yung kasagawan nga itong gipatronize sa kasimbahanan, nga alagaran na ito ang Diyos. Kinanglan siya o broad coffee? At ito dalos dagkin. Wala, wala siya magkinahanglan daw. Dili siya disabled. Siya daw ang nag-alagad na ito, sukad pa sa sinugdan. Siya ang nag-plastar sa tanan. Siya ang naghatag na ito kusog. Siya ang naghatag na ito sa wala patukuran kalibutan. Gipili na kaniyang daan. Mga kaigsoonan, mga he is at place or will one day render judgment and he is able to fulfill his own will despite such rebellion. Isaiah 10 verse 5 and 7. God permits people to do things that are indifferent to him. Mga sige mo pagbuhat. Because under the law, ilalom sa balaod, bisa lang balaod, stricken, strictong balaod, dili man manghilabot ang Dios sa tao nga ilalom sa balaod kay you choose before the cross, mingon siya, akong gihatag ang ikaduhang covenant kay ang una milupas na, nikupas na. Kinahanglan imong madawat ang new covenant and this new covenant means siya, I give unto you that the world cannot give. I give this new covenant na lahi sa kalibutan. I have peace I give unto you that the world cannot give. Ang kalinaw sa kalibutan, kasiguruan sa siguridad sa armed forces of the Philippines. Kasiguruan sa pagmando sa atong mga opisyalis sa atong barangay. Ang mga opisyal sa atong barangay, matupas Biblia, alagad sa Dios o doon na sila yung otoridad sa pag-implementar sa kalinaw sa barangay. Pero mga kaigsoonan, kining kalibutan na,
bisag duna tayo gipiyal sa Dios, muli ka mo kapun. Kanang mayor, gipili na na sa Dios. Kanang mga nas kagamanan, mga otoridad, gipili daw sa Dios. O dili daw, sayang ang ilang pagdala-dala sa ilang otoridad, sa ilang armas. Mula nga, gikinahanglan masabtan for the purpose gina sa kalinaw. Pero kining kalibutan, hindi maging malinaw, mana nga ang Dios nideclare nga ang kalibutan nagagulo. Basa rin, kalibutan din nagagulo. Kamu magbasa niyo na Romans 8 verse 19. Karon nagagulo na ang kalibutan. Wa ko kay bawag nakadugog mo sa pagagulo sa kalibutan, pero may piktuhan ka. Wa ko kahibaw kung ikaw naka-discern sa pagagulo, pero apektado ang tibuok barangay. Basa daw 19. Kusga daw. Okay, ari sa kwan siya na 21. Kay luwason man gayod ang kabuhatan gikan sa ulitan sa pagkaanong o magkaambit ini sa mahimaya o kagawasan sa mga anak sa Diyos. Sa 21. Mana no? Ari sa kwan sa 22. Nasayop kita nga hangtod karon matibuok nga kabuhatan nagagulo tungod sa sakit sama sa babae nga nagbati. Mura rinig babae daw nga hapit na mga anak. For we know that the whole world, the whole creation groaneth and travaileth in pain together until now. Hangtod karon mga kaigsoonan, morning, matingala kaigsoon, pag-ingon niya na this earth is in vanity, sa 20. For the creation, kaya ang kabuhatan na hisakop sa kakawangan, dili tungod sa iyang kaugalingon, yung kabubuton, kung dili tungod kaniya nga nagpasakop nini sa paglaom. For the creature was made subject to vanity. Manang ginahanglan, masabta na to ng ang kagawasan, ma-delivered lang ang pagkaulipo na to, ang pagkadunot sa 21, bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God. Ang mga anak, ang mahimayaong mga anak, ang mga anak na nakadawat sa himaya, dili na dawat-dawat, sabat-sabat, walay sabot-sabot. Kundi may imog yung gidawat ang finished work of Jesus. O niya, mituka nga nahimo siyang Kristo. Basahin niyo yung Biblia, ito, walay laing wali ang Diyos. Sa Biblia, wala siya magwali yung deliverance, wala siya magwali yung 7 steps. Ang wali rin sa atong ginoog sa mga apostol that Jesus is the Christ. Basahin niyo yung mayo. Walis Pablo to sa sinaguga, walis ito sa merkado, nga si Jesus, mawang Kristo. May walis si Pedro. Ang Jesus, ang tao nga inyong gilansang, ang tao nga inyong gibitay, gihimo sa Dios nga Kristo o Ginoo. Sa 5:46, they go house to house into synagogues preaching that Jesus is the Christ. Nga naman, kung ang Christ, ang Jesus, nahimo ang Kristo, duha ra mag-uy padulungan ko ang Hesus ni mawa mahimo dili na mao ang tinuod mo naming be careful for other Jesus. Si Kibuloy nahimo ba ng Kristo? Hesus man siya kay anak mo na siya si Dios, di ba? Kisa pa yung Hesus Rizalian nagtuo sila Rizalian dito po sa one zone talang ilang labo-labo Ginoo na sila pag-ampon among Ginoo Papa, hindi lang ako kayo, bisag duminaw niya ba? Ilang Ginoo na? Mana nga, kinahangin mo Jesus, binhi sa babae. Katulang na taos, asa to na taos din?
Bethlehem, mao kinahanglan ang imong Kristo kantog yung natao nga bini sa usa ka babae, dili taga initaw. Kisa may nakatod sa initaw? Kisa may nasa initaw? Si Mukado. Dili taga Surigao. Taga dinagat. Sa dinagat na may bukid ay magbalimbalin. Kay murang gimuton ba? Mapikas, matunga. Nya ang naon pud mausab. Nya mingon na karong gabi ang Ginoo musod sa inyong kwarto. Nya kung membro ka na kay anak, imong pilay mong anak, bro, namatay lagi si Master ang akong anak, pilay edad namatay 5, taga ang anak na 5 years old, yang anak. Kay daghan mo to siya gipangkan. Kay musod mo to kwarto. Nya di magamo kuan kay ang Ginoo ni Sud man. Sao ba nimo? Muna na, ikan, ingo si Paul, be careful for other Jesus. Kinahanglan ang imong Kristo, kantong Jesus nga natahog sa Bethlehem. Kantong Jesus nga natahog sa binhi, sa usa ka babae. Muna mingon ang Diyos kang Abraham, seed of a woman, singular, dili seeds. Binhi sa usa ka babae niya, walay lain, malaga, be careful for other Jesus. Mingon ang 1 Corinthians, pagbantay ka po sa laing Jesus, kay daghan na ang mutunga. Karon, kaya naman Jesus itom, napo Jesus puti, napo Jesus kamay. Di mo nagigan si Spain. Di mo nagigan ni Santa Maria. Malaga, pagbantay mo, kaysunan, kay kung dili, gani na binhi sa babae, kay ang binhi na mga sa babae mo'y mabungkag sa ulos bitin. Mula nga, naghang mga simbahan nga ang hulang-hunauna, si Satanas, gamahanan niya po ron. So, store, yan po, may pastor, i-atake mi ni Satanas. Mo ba? Reduce to zero naman niya gawin. So, big, i-atake mi. Nga naman, tungod kayo naghunauna sila, wa sila ka, kuhan nga, ang binhi sa babae mo bungkag sa ulos bitin. O yan, sa dihan namatay ang atong Ginoong Heso Kristo, di antos siya, nagtos kinalauman. O niya, pagkamatay ni Jesus, kay nikatawan ni Satanas, ha, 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 patay na yun, ang anak sa Diyos. Huwag sila kahibaw, nga mura o kwa nena, sa'yo pa nga na tester? Itong Narnia? Narnia day? Nga kung mamatay, mudawag. Pwede nga na. Oh, na kaya kisaya ka kitang Narnia. Itong Leon bitaw nga. Namatay. Inana ang dagway, John. Pagkamatay ni Jesus, katawa si Satanas. At doon bitaw sa pula tahon, wala ang ipon si Satanas. Reduce to zero, Colossus 2:13-14, wala na igahom, reduce to zero, equilibrium niyang power, display to public. Si Satanas, wala na siya gahong. Pero ang mga Kristiyan, taga-agya po gahong Satanas, itaki ko gabi, pastor ni Satanas, sakit kaya kung tiyan. Alala, di ba sakit, isawol mo naman kapaya sa upuan. Kao, mga nangka, wa mahilis. Ako, kasuway ko kao nangka, ito sa Danau. Danau Carbon ba? Kao kong nangka, alas 12. Ah, pagka alas 12 kita, tiyan. Ay, Satanas, ako po sa gila na to. Ako may nikaon. Ibo na buta kanang gas nga na ay haob ni mo ini kan kayo. Ako ang tao, yun mo, kay imo man ang binuhatan. Kaya kung imo taga gahom stanas, gamana na stanas. Reduce to zero, equilibrium na yung power, mga kaisona. Mara, kinahanglan makasabot, kina-focus on the proclaim well of God is study diligently to learn what God has revealed. If you don't embrace and practice the revealed will of God, kining pagpadayag na kabubuton si Dios, gipadayag niya before creation, ipipili na mo, gihimo mo balaan, gitawag mo, o niya, the value of focusing on the proclaimed will of God, we will not be ignorant of what is essential for us to know and to do. And we can avoid choices that are clearly contrary to the way, to God's will. So, seek advice from others. Discuss your alternatives with others. Sa inyong balay, pag sultianay mo,
mamalandong mo unsay inyohang mga nakatunan. Consult the wisdom found the Bible, especially the books of Proverbs and Ecclesiastes. Ask God for wisdom. Pray diligently for ability to discern wisely. Santiago 1:5 o kaya ang Diyos muhatag ng kaalam. Wisdom is that spiritual insight that enables you to evaluate situation clearly and help utilize what option and abilities you have. Use such wisdom to eliminate what appears is less acceptance. Mana, batayan ni John, kining tanan, panghitabo. Embrace the hitabo, then enjoy life to the fullest. Unsa akong ingon ninyo? Nakamsuot ang tao, gisulbad si Dios, gibayaran ang atong utang, pinangin ni Jesus, pitiful. Sobra gani ang gibayad ni Jesus, nakapadotay suklionon, no? Bayronon si Satanas, mamanay kasagaran sa religyoso. Pero actually, if you belong to the kingdom of God, you belong to Him. If you belong to Him, dito ka mabalaka. Kinsa may unang ginsulto ni Jesus, sister? Ang unang ginsulto ni Jesus, iyang mga apostoles. So, kamo mga apostoles? Murag yung magpagano. Murag yung maghintil. Huwag mo kasabot. Magano, wala ka nga mo kung si kanon, si Imnon. Kita ka na. Iyang gigamit ang langgam na mo nga mabalakon. Na kuha ang pagsalig. Ang langgam wala, nagdapa. Ano niya? Nabalaka ba na sila? Matungtong mo yun na silang kurinti. Huwag yun na sila mabalaka. Ingon pong Ikson, may manalanggang pastor, gawa mo na 5-6. Kami namin 5-6. Oh. Mga lagi, ingon guys, ano mag 5-6 mo mo kay... Ay, naghunahola ang mga niko kay mo. Tanawa ninyo ang mga lirios kapatagan. Nagkalinyas ba na sila? Naghabol? Wala. Pero gibistihan sila. Kamo. Diba labaw mo niya? Nila? Pinangga mo na ko. Mga lang, ingon siya karon nga, di kaniya diyan siya kung saon. Bisag, idigma pa ni mo siya, I will never leave you nor forsake you. Kaya kung makakatun lang pagsalig sa Diyos, responsable ang Diyos nga itong isaligan. Makahibaw siya na iya kang pinalangga. Commit your way to the Lord. Whatever you do it for the Lord's sake. Psalms 37 verse. Make your plans subject to God's will. Both proclaim and providential. Give God permission to close the door on your choice, and that it is an if choice, if that is the will. If He chooses the door of your choice, look for alternatives. Managingon nga, when the door is closed, sa to? If the door is closed, the window, unsa is saying sana, kagawad? Kung sirado daw ang, ha? Sirado ang oportunidad, doon ay laing pultahan, mabre, doon ay laing, God is not like a train. He is able to run or more than one track. A choice may not be between good and bad, but between good and bitter. God can use us in many ways, in many different ways, if need not choice right way. Wait, what will give you time to grow and gain wisdom? Whatever your hands finds to do in your existence, circumstances, do it with all your might. So our goal should be to stand perfect and complete in the will of God. Ang akong gipaabot mingson nga mahitabo, mong patayin ninyo ni nga mahitabo nga kining atong kahimtang dili na ni mubalik pa sa arang-arang. Doon na may mga padlantaw nga 2022, 23 mubalik na tas normal, dili na igsoon. Matod pa sa Biblia, ang kalibutan nagkalata. Ang bugtong pagi nga kining kalibutan na ma usab through the glory, the glorious sons of God. Sabi ba kung ang mga tao, mabri na ilang, kaya ang Ginoo magapamuhat, manggod, brother, Jerry, no? Mingon mo, Ginoo, you will not
preach to your neighbor. Nor you'll tell them no God, because God, these people will know me from the least to the greatest through this COVID. Kay hangtod ang tao, dili mo ila sa iyang pagkasiya, dili mo dawat sa iyang finish work. Magkalata gini, the more nga magkalata isoon, ang Diyos sa daw mo, malang giingnan ako to si Pastor Tony, itong nakanhin sa una. Pastor, sa atong seminar dire, ang uban wa mo yun, mga kaubang pastor ako, kung mga performance mo yun siya, niya, siya ka, ang Ginoo mo wali nila. Kaya nagingan siya, Hebrews ba? Nga, I remember your sin no more. Siya, you will not tell your brother know the Lord. Nor you will preach to your neighbor ilha ang Diyos. Kay sila makaila si Diyos from less to the greatest. Mala mahitabo ang mahitabo isoon. Mala nga matingaga nga maambre lang kalit ang huna-huna sa mga tao para ninyo. Na yun ang ambre na po yung pa. Kanay makaambre, you will enjoy life to the fullest because you will know that you are the garden. You are the paradise. Mala, the more na magmuni-muni ka iso, ako mas muna, kita na nagtog Diyos, praise the Lord. Pero problema na ito nga nagtog Diyos, teologi akong kingo niya, dako ang atong ulo, gamay atong kasing-kasing. Makaila to, dili pa rin ito. Ah, masama na, Mormon, si, di ko na. Masama na, saksi. Dili yung na ang Diyos ikson. Kay pwede ang Diyos daw, musugo sa uwak. Pwede daw ang bato, iyang himoong patukuranan. Muna, unsa may giyon sa Romans 14:16? Ha? Live in peace and mo ba? Holiness. For without this, no one will see. Mo ba, Esther? Dili. Kwan, Romans 12:14. Ha? Aw, di ba gabon? Romans 8:12. Ako ito lang. Sorry. Ha? Romans 'Yan kita. Ha? Kuan. Asta ko kalimot ko. Romans. Basta Romans. ang Tunisian inari. Sa Tunisian day, ang iyong ganyan? Porso holiness and peace. For without this, no one will see God. Paling kamuti ang pagkabalaan o kalinaw. Kung wala ni, wala'y makakita si Diyos. Kita nga mga degko o utok, gamay kasing-kasing, ilockdown na to ng mga tao nga magsiig pamalikas. Pero kung nakaw ka kasing-kasing, hindi mo nang kaluyaan ng namalikas. Ang mga tao nga wakaila ang Diyos, nahigugma sa kainayahan. Kanang termino nga Diyos ba? Dili gani nila patsyon ang putlo ng kahoy kay the love natures. Dili nila itsuhon ang tao kay naghulala sila nga dunay super being nga nagtanaw sa tao. 12:14 daw. Ha?
Hebrews 12:14. Hebrews dari di Romans 12:14 tong ingon ganano pero dili lang Romans. Aw dili lang Hebrews. Kini may tao nga wala makay asire ah, basare. Follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Unsa palo? Follow peace. Oh, kalinaw. Na theologians ilang ikumpara ng kaugalingon sa nga doon siya sa Dios na kaila sila Dios ya kining mga tao na to nga gituohan nato nga walay Dios mga scientists walay Dios di ba ah walay Dios na nya mong hiwi ano to ay isura ng mga walay Dios sa lawag pero mahigugma sila mga tao mahigugma sila kinayahan di nila pag patyong ok-ok. Kay nato kinabuhi mahigugma sila sa natures kining mga nakailag Dios ah, bahala na lang natures balata na importante na to nga baga kay Jordan unsa to gingon sa 1 John 4:7-8 kisa na kami marami sa 1 John 4:7-8 beloved let us love one another for love is of God. And everyone that love it, ang tanang mga tao na nahigugma, na tao sa, nahibaw sa Dios, no, he that love it, for, ano sa ito? Love it, let us love one another, for love is to God, and everyone that love it is born of God. Ang tanang nahigugma na tao sa Dios, he that love it not, paitay. You have theology, your mind was big, ay mong utok dako. Kaya you know everything. O ya, tungod nining, daon ni mo ang tao na wala makailag theology. He that love it not, ang sige yun, know it not, God for? God is love. Manabisan pa ang nahibaw ka sa theology, pas graduate of Bible school, graduate of mga seminary, kung nakadiscriminate na to ang ubang tao, tungod kay sa atong kadako, sa atong utok may John, wa kakailaog Dios. Matupan ni John. Kining mga tao na wala makailaog Dios, na oh, hinoy, nagkinabuhi sa attributes sa Dios. Ang siyensya na wala, mingon na, mingon sila na super being, na gamhanan. Pero wala sila mingon nga Dios sa reliyon, kay napandol man sila sa reliyon, kay religion hurts people man. Kining mga tao na nagtuo sa attributes sa Dios. Unsa man attributes sa Dios? Kinaiya sa Dios. Ang kinaiya sa Dios, omnipresent. Kining mga science, may tuo man ikaw omnipresent. Kaya kung wala pa ning quantum mechanics, walay microphone, walay radio waves, kung wala pa ning quantum electrons, walay silk web, walay electric pan, wala kanan may zone, walay quantum is smaller than atoms. Mana nga pinaagi kining mga scientist nito ni nga nag-exist ni bisan si Einstein sa iyang doctrine of relativity nagtuo siya na ini mga isunan. Mana nga tungod ni kining mga tawana nagtuo sa kinaiya sa Dios og mituo sila nga ang yuta nalukop sa Dios, sa super being. Ang mga Kristohanon, wala man ako ito, ano, kaya ilang una-una sa Kristohanon ang Dios. Wala sa buwanan, wala sa impirno, wala daw ang Dios sa sinan, wala daw ang Dios sa sugalan, wala ang Dios sa bar. Kung wala ang Dios diha, unsa may but sabot sa Dios, sister. Dili siya omnipresent. Nga naman, limitado man siya. Pero tungod kay omnipresent siya, mayon sila, bisag manto ko sa impirno, toa ka. Bisag manto ko sa kinaladman sa yuta, toa ka. Bisag manto ako sa kapunaw-punawan, butangan, magpako, ang akong mga bukto, nung gulupan ako sa kinataas, na dapit, toa ka. Unsa sa ibang sabot? Omnipresent ang atong Dios. Muna, iniglakaw ni mo sa iyong balay. Isipa ang Dios nilukop sa imong balay. Isipa ang Dios nipuno
Kay kung ang tanan maguna-una nga kining yuta na puno sa Dios, maingon ang Isaiah, this earth is full of his glory. Isaiah 60 verse 1. Nanguman nga naay darkness tungod nato nga di mutuo. Tungod sa mga tao nga gihigugma, gimahal niya, manaing sa my people perish because lack of knowing. Wa sa nagahibalo. Pero kung kitang tanan, stistingin niyo yun. Ay, magsaba ha? Kala bang radio ron ba? Wa mo ko ibayad na na. Mildos man na. Ako lang kung nagmuni-muni na gugo nga, ang akong kwarto na puno sa Dios, ang tibuok, dawis na puno sa Dios. It's like protons ba? It's like electrons. It's like unsa pa na quantum ba? Smaller than particles. Alam ko, ya, abutin mo na na ka. Kini nga itong mensahe, natin mensahe, pero di, wala na ito, mabroadcast. Kaya may nga, mabalik na siya kung makadungog ng tangan. Tawag ko ng manager sa IPM. Nga, pwede ba daw muwali? Ya, karo sa manager? Karon! Ha? Karon na eh. Di, tarantar. Hantunod. O ako kayo ba, magdepende na po kung tawagon ko. No? Kaya kada, si mana, kaupat man. Martes, Merkulis, Huibis, Birnes. Nya hibaw kag pila bayad og magwali ka diha. 1.5 na no. Ni saka naman. Ni saka 1.5. Si Bro Presi wali man siya 1.5. Dai pastor si Kaminadi nagwali ka duha ra. Sa nganong unda ba? Jamo na ibayad. Dili gud sayon ba? Dili sayon mangingon. Pero testingin niyo sa inyong kwarto. Pag absurd mo sa kwarto inyo mo. Kini akong kwarto na puro sa Dios. Pero you need to embrace the finished work ha. Kailangan tuuhan mo nga ang finished work of Jesus, solusyon sa problema, sa comfort. Sa ito ba, kung muto ka sa finished work, gibayaran, muto ka, gibayaran na imong utang, gibayaran na ang imong, bisagun sa kaitom sa imong salag, ipaputi na niya sama sa inyibi, niya muto ka na nahimo siyang Kristo. Pagpun mo nahimo siyang Kristo, sa so, mo, makapuyo siya, I can sup with you. Siya, mawili ko, makigsalo ni mo. Sa ito ba, sa tanayin mong kabugat sa kinabuhi, gikaangko na kanya, mito ka nga siya ang nagpuno ni mo, na, mito ka nga siya ang kinabuhi, siya ang gininhawa, siya ang kusog. Di ba kanta mo na? Kusog, gininhawa, ang sapariya. Na ay, may, dili man ta perfect pa ikso, kay nagtubo pa man siya, mag-us-us siya dan. O sa'yo kay, mga damik mong yapon ta, di ba? O sa puto ni yapon, no? Muna nga, kinahanglan, magtubo siya, Christ must increase, and I must decrease. Yun ana lang ang challenge, my John. Testingin ninyo. Pag kinabuhi mo nga langit nun. Because heaven came down and glorify the Lord on earth. Ang puno, ang yuta. Unsa yung Diyos Biblia sa anghel? Gloria di. Excelsis Deo. Himaya sa Diyos, mulukop sa yuta. Og kalinaw mag-aabot. Banindog tang talan, mention.